I'm here. Akong boyfriend, akong uyab, niingon siya nga, kinalan ko na kung magkatunog in English. Yang kini akong in English ba, kay binyabas raman po ni kay, kana bang, kay eskwelahan sa gusto kong mama sa una pag-elementary. Nag-eskwela sa kong, pag-eskwelahan ko sa kong mama. Yan, nakakita man ko sa kong mga classmate nga magdala o bayabas, tagko kaayo niya, lami kaayo siya sa kong tanaw. Lami siya bayabas, uy. Ni-try may pangayo sa akong amika, sa akong kakaw. Sa kang pag-ininglis ng tagay bayabas. Mana ako nga, taga ng mga yung bayabas, ana akong classmate. Pili ko di ko mangatag bayabas kay kanang ano mangatag man kunin mo na dili ta friend. So kita sa una kay manglawon sa kita, maulaw ta na ngayon yung ibaliparan, di ba? So ana din sa akong amika nga makapayabas lagi tadi sa tamang hatag. Ano niyo? Sige. Siya mamauli ta nga naman. Kung mamauli ta kay mamayabas ta para magpaibog po ta nila. Ano ko sige magpaibog ta. So kuyog sa kunya kay mamayabas ni. Ang katong among kabiyabasan, kay sa among tong kaliwat. Dagko makailang bayabas kay sa una tawag nila kanang dagko kay bayabas Amerikano kuno na. Amerikanong bayabas siya na Bisaya. So pareha na siya sa American to American guava. Sa English na siya American guava. Ang Bisaya sa gagmayng bayabas. Bisayang bayabas is Filipino guava o siya. Ana siguro. And then kana kaming bayabas. So ang hitabo ana din siya nga ano din ako mga classmate. Hala, daganan yung bayabas. Taga itabi, anak ko, dili sa niya manghatag. Pabayloan ang papil. Pila makapapil, o sa kabayabas nila ko, pabayloan ang mga po ka papil. So, daghan na kay kong papil. Hindi kapalit ako mga papil. Ang nahitabo ron, kay nasakpan mami sa sige na mong pamayabas. Ang nabuhat na mo, butang-butangan na mag-check-checkon man na sa kong mama akong kanang maana ako sa kong amiga nga. Loy akong mama chikon ba ni akong papel kung na ako suwat. Siya ay kabalaka kaya ang kana imong papel, kana imong atong papel magsusuwat rata niya akong chikan. Mailam na sa kong mama akong aki. Siya no, dili mailan kay ako mo check. Butang-butangan nila 100. So sige mamaya basta. So magsusuwat din mi dito niya butang-butangan din na sa akong amiga og 100. So di kaila akong mama. Pagtanaw sa akong bag sa akong mama naghamang kay bayabas. So nasuko akong mama gay bunalan jud ko as in. Hello. Ibunalan jud ko taman sa ginhawa. So nisulti ko niya din ako mamayabas kay masuko ako mama. Ana din akong classmate. Sige karon si manadi ta mamayabas. Nakakita naman sa akong amiga, nakakita na sa isang classmate, nagdala na sa daghang bayabas. So, lingaw na sad kay mi kay kalamit na yung bayabas. Uy, wala jud ko ako nya kining bata pa ta sinahon ba yata. Nya ibog sa nato ba. May na yung bayabas kikaon uy. So, ana na pud akong amiga na, mamayabas ta. Ano ko? Mamayabas? Nya kasukan ko sa kong mama. Ay, dili lagi ta masakpan. So, masakpan man yung chikon man gina sa kong mama akong bayabas. Kipa eskwela ka wakag pamayabas. Bunalan na sad ko. So, siya di ka mo dagam kahit ka kag-ulo. Masikag pamayabas. Ano gusto niyo mo? Ato ka sa kabiyabas. Ipagkain ka dito. Mo ni akong in-English ron. Di dahil ko kamao kay elementary pa ko. Mao siguro ni no? Akong in-English. Isad ko kamao man. Pero pinyabasan niya akong English. Labi na kita mga Pilipino. Sus mga itong in-English mga binyabas. Nasamo ta manyabas ta. Ay nako, di na ta kamao. Kay, manaingan akong uyab na magtuon kag in English. Kini akong in English kay para ra gyud niya. Sus mauwa mas ta in English kay mag-study ko mo study sa akong English sa lang. Marsa tag mag-uul ba kay usahay di ta kasabot kay tuwang kay mo storya. Ta kasabot usahay makasinabot na siya. Sanong lang tabi sige ba? Oh, hay, bang katawa ta. As in mo na akong mga advice sa mga bata nga elementary, magtuon dyan mong tarong kaya ron dili mo parehas na ako na ato sa kabiabsan
Yung chicken sa imong classmate. Yan. So, una kay bunalan na dito sa mama, basta mamayabas ta, o inana. So, ay, masakpan mo sa dili. Pero sa elementary na ko mag-cutting classes ko. Kaya mamayabas mi, kaya among classmate din sa mga tag bayabas. Niya, lami man kaayo. Hi! What's this? Oh, what happened? What emergency for? Oh, just call the police. Just call the police. How are you guys? I'm talking about when I was young, when I was elementary. Yeah, like that. So, sometimes I have my own English, but sometimes because I don't know how to pronunciations better, so that's what happened. There's a big lizard. This lizard is. My gosh, mo na ni Ron. So wala tay mga dito mga eskwela tarong mo ni atong may tabo. Mahimo na antang magyaya ni bata. So to in English dita ka mao para lagi ni siya sa kay atong na atong bayabasan guys. So ako ka-advise sa mga estudyante eskwela magtarong para makatrabaho magtarong, pero ako kay ganahan jud kay ko mag take care of, I would like to take care old people and also the baby. Much better the baby because I always kiss the baby. Like I smell the baby smelling. But nice. Hindi sad kaya mag-alaga pag tigulang. Kaya ako may nag-alaga sa akong lula. Until siya na nawala, na pass away siya, ako nag-alaga sa akong lula. So, ganahan jud ko mag-alaga og bata, ganahan ko mag-alaga og tigulang. Mao na akong ganahan. So, love na ko jud ang mga take care of tao. So, parehas akong kasing-kasing take care. So, thank you guys for watching and thank you for the like. And please subscribe my YouTube channel, like and comment below. Bye bye. I love you.